eleksyon naglibog, kung kinsay angay nga pilion, mga saad nila o plataporma kanindot. Apan kini matuman ba, patabang-tabang kung hapit ng eleksyon, kung human ang eleksyon, lisod na kayo silang uulong. Mga bakakon sila, yung sura nung tabos ayaw hilaran. Mga bakakon sila, mga saan ninyo karunahanaw na ilan pa. Dusa kami di napailat sa inyong bakak na mga saad, kay kami nagantos sa tumang kakabos o kamo kanamo nakapahimulos. Patabang-tabang kung hapit ang eleksyon, kung human ang eleksyon, lisod na kayo silang uulong. Mga bakakon sila, yung sura nung tabos ayaw hilara. Mga bakakon sila, mga saan mo karunahanaw na ilan pa. Nasayod mo nga masupog yun kanino ang Ginoo, kay inyong binuhatan iyaman sa di